Uy, nga naman si Papa. Naghubog-hubog naman pod na. Siguro na siya'y problema. Agay! Nga naman ka na si Papa, no? Kada adlaw na lang yun na siya mag-inom ba? Kanyag masakit, magpaluoy-luoy dayon. Agay! Nya wala ra ba mi kwarta para palit og tambal? May yung tamparason. Agay! Ako? Hubog? Wa bang ko nahubog? Gilumsan ko lang ang akong kasing-kasing ni ining alak. Hubog ko na ako. Pero dili ba yung kahubog sa kong kagalinyo? Kay ikaw rin tong itik nagkapakapa sa lapad na masakaling ako dugan. Buot, bukikiod o bulikato ng sakit kong kagahapon. Apalam nga nung ipugos mo man pagtuli ang pisot kong pagbati. At tuon ako, be. Agay! Uy pa, nag-inom na sad ka? Halos na lang kada adlaw mag-inom ka. Nga naman gud ka pa. Wala na lang gud kay mabuhat lain. Naunsa naman taon ka pa, oy. Sumbong ti kang mama, ha? Bantay lang gud kang mama. Sige lang nak. Pasagdae lang ko nak. Kay mao magini akong kalipay. Maura na mo hinay-hinay ni mong kapatay pa. Okay ra na nak. Dili masag ko magdali. Dili masag ko magdali.